tungod kay bag-o lang ni agi ang bagyo nga Odette, ug unya kini naghatag og kadaot sa daghan kay nato nga mga gambalayng iglesia dito dapit sa Siargao, dito sa isla usab sa Dinagat, maingon man sa dapit sa Surigao City ug sa Surigao del Norte. Kung mohatag lang ang kada care group og 1,000 nga kantidad sulod sa 3 ka bulan, makaingon gyud ko mga higala ug mga kaigsoonan nga aduna gitay literal, aktual og piho gyud nga kantidad nga matigom nga atong matabang didto sa mga iglesia nga nangatumba og nangadaot tungod sa bagyo. Atong madawat usab ang giingon sa balaang kasulatan nga mas bulahan ang nagahatag kaysa nagadawat. Kinabuhi mo pulos pagsulayo kasalanan, nasamdan ka man o napukan, sa sala daw na luya ikaw gikapuyan. Sa panahong daw nawadaan ka sa paglaom, sa panahong daw ngit-ngit ang imong kaugmaon. Di na maluya, di na magduha-duha, sa kaugalingon mo daw ata siya. Amihi ang ganhaan sa imong kasing-kasing, o pasudla siya kamatuoran o giyang kuma kay nihidawa. Was magapadayon ka bisan sa pagsulay o pagantos, padayon lang sa panaw kauban ng Diyos. Tingali aduna kay mga kabalaka, tingali may kahadlo ka o mga pagduda, mga posas sa sala daw na bilanggo ka, sa dugo ni Jesus may kaluwasan ka. Sa panahon daw ikaw gisulayan, mga litag sa dalan daw di balikayan. Karoon na nabatunan mo na ang kamatuuran, sa pagtuman adunay kakawasan. Amihi ang ganghaan sa imong kasing-kasing, o pasunla siya kamatuuran o giyang kuma kay nihidawa. Sa mga linuwas magapadayon ka bisan sa pagsulay o pagantos, padayon lang sa panaw kauban ng Diyos. Akong biyaan o akong taligdan, tanan niya daw ay sa mga kadalasan.
pasudla siya. Kamaturan o giyang guma kinihidawata. Dining panaw di kapanginusara, kauban sa malinuwas magkapadayon ka. Bisan pa sa mga hagit o pagantos, bisan pa sa pagsulay daw ikaw gigapos. Bisan na kinabuhi mo daw ay pulos, padayon lang sa panaw kauban ng Diyos, kauban ng Diyos, kauban. Mayong gabi nasab mga higala o makigsunan, ikatulo ka gabi sa atong Total Member Involvement I Will Go series. Salamat yun kayo nga wala mo mamakuli sa pagbalik mga kigsunan. Dalaygon ang Ginoo o sali pa kita mo greet karong gabi sa ato ang mga kigsunan nga nagatanaw ato na iduko atong ulo alas pag-ampo. Ginoong Dios, salamat ka sa pribilyo. Nakabalik kami nining ikatulog gabi sa muang pagtuon ug nalipay mi Ginoo nga ania makapadayon kami sa paghimaya sa imong ngalan. Tabangi kami nining maong series Total Member Involvement and I Will Go ug kami unta tanan mo apil sa imong bulhaton. Amo kining pangayo tungod lamang sa kasmuluwas. Amen. Mga higala makigsunan ni akita sa panahon sa atong greetings. Dili nato limtan kanunay sa pagpahinumdom, pag-greet ang ato ang presidente dinhi sa SPUC, Pastor Danielo Palomares, ang atong executive secretary, Pastor Hesbon Buscato, o ang atong treasurer, Sir Samuel Almusera, ang atong associate treasurer, Sir Bingbing Sanis, ang atong manager sa Hope Channel South Philippines, Manager Janster Calibod, o ang atong Hope Channel crew, dili na ito paglimtan silang tanan. Sakripisyo ba yun ang ilang trabaho makingsunan, pero ilang gididikar ang ilang kinabuhi alang sa imong bulhaton. O ato sa dili na ito malimtan si Brother Sister Charm, pamisa, sinining, sekretary sa atong Communication Department makingsunan. O karong gabi, sa dili pa kita mo padayon, ni ay i-greet na ito ang atong makingsunan sa New York City. New York City makisuunan sa Jackson Heights SDE Church sa New York City. Karong Mayo 27 makisuunan, magkita ta. Ako ang speaker sa Vespers Meeting dito sa Jackson Heights SDE Church. Unya doon ay duha ka grupo dito nga mag-welcome nato o gusto na kong i-greet sa ang ilang organization, MBCA, Mountain View College Academy or Association ng kaigsunan sa atoang mga graduates sa MBC sa North USA. Ang ilang president, si Brother Ben Noblesa. Ug naapod tay Filipino SDE Church nga atong ihibalag isuon nga ang ilang focus, ilang grupo, evangelism. Karong June 1, magkita ta diha sa North, sa New York makigsuunan. Ang ngalan silang grupo, Power of God's Grace or Incorporated. Grupo, Power of God's Grace Incorporated or PUGI. Headed by Mr. E.P. Villaruel, Mr. Piper Baltasar, Mr. Jordan Lakang, o kinisya akong maninoy sa kasal makigsuunan. O si Lia nga taga Hope Channel, mauni ang iyang maninoy igsoon. Nindot ng mga lugar, o niya, magkita ta dito karong Mayo 27 nga to sa Pichatris makaisuunan sa Hunyo, diha sa New York City. Gusto na ko i-greet
si Sister Lineth Galiao o si Brother June Galiao. O sila sab si Brother and Sister Postrero, PB, o si Jerome, nga naa sa New York, makisunan Filipino Church. O si Pastor Hardiniano, nga naa sa New Jersey, naa ni sila tanato, sila gigreet makisunan. O ang atong makisunan, labi na yun si ilang pastor nga si Pastor John Bautista. Karong gabi, makisunan, dili ta maglangan. Ang atong suwito, discipleship. What is discipleship? Importante kaina mga kaisunan. Nagingon diha, before performing miracles or preaching, Jesus made disciples. Sa wala pa siya naghimo og mga milagro mga kaisunan o pagwali, ang unang gibuhat ni Jesus mao ang paghimo og mga tinun-an. Paghimo og mga tinun-an, mauna ang gibuhat ni Jesus makaigsuunan. Jesus began His ministry by performing disciples. Nagsugod sila sa ilaha siya sa iyang ministry makaigsuunan sa paghimo gyud og mga tinun-an. Sa unang adlaw sa iyang ministry makaigsuunan, gitawag niya si John, si James, si Andrew og si Peter makaigsuunan. Unya si Jesus, wala lamang siya nagatanaw sa iyang mga tinunan nga just merely believers or church members. Wala. Ang iyang gibuhat makigsuunan, gitanaw niya ang mga sumusunod niya nga willing mubiya sa tanan nga naas ilang kinabuhi og mo commit makigsuunan ngadto kang Ginoos. Gusto siya makigsuunan nga kung musunod nga to kaniya, tinud-anay gayod nga pagsunod. Nga bahalag unsay may tabo, musulod gid sila nga to kang Ginoos. Question makaisunan, what is a believer? Ang tubag ni Ana, unsay gid kuno ang tinun-an or ang magtutuo? Number one, he reads the Bible. Siya nagabasa si Biblia. That is a believer. Number two, he attends the church. Nag-aadto siya o nagatambong sa simbahan. Number three, he sings hymns. Nag-aawit po siya sa simbahan. Unya, he returns tithe. Nag-auli sa ikapulo. Mauna ang believer makaisuunan. Nothing more, nothing less. Unsa day kuno? Ang believer nagabasa sa Biblia, nagasimba, nagaawit, nagauli sa ikapulo. Og wala nay lain. Maonay believer makigsuunan. Basig na bilong ka ana. Unsa may kalainan? What is a disciple? Ikumpara nimo sa believer. A disciple is the one who follows Jesus. Nagasunod kang Ginoos. Og number two, he commits his life to Jesus. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto kang Ginoos. And number three, he makes new disciples. So what is a disciple? He follows Jesus. He commits to Jesus. And he makes what? New disciples. Maunay tinuod makaisunan. How many classes of followers are there? Pila ba gidi ay ka mga sumusunod kang Ginoos makigsunan? Pila ka klase? Doon ay gitawag og leadership disciples. Ang ilang pagkatinunan makigsunan, mao ang pagkapangulo. Jesus chose 12 disciples. He trained and instructed them personally to establish His church. Iyang gimatuto pag-ayo. Iyang gi-establish kining mga tawhana alang sa pag-establisar sa iyang iglesia. It took how many years? 3 years. Giuban-uban ni Ginoos kining iyang mga tinunan. Gitrain niya pag-ayo. Mao'y gitawag makigsunan og leadership disciples. Unsa pa gyud? Kanang tinuod gyud ga disciples. And this includes students.
in an instructor-apprentice relationship. It includes the men on the road to Emmaus, the women who followed Jesus, and it includes all followers of Jesus. Tanan nga mga sumusunod kang Jesus makigsunan, they are called disciples. Gihimo silang gitawag nga iyang mga tinunan makigsunan. What is the biblical concept of discipleship? Unsa bagyod ang pagpamatuod sa Biblia makigsunan mahitungod sa gitawag og discipleship? Revelation 14:4 nag-ingon siya diha. There are those who follow the Lamb wherever He goes. They were purchased from among mankind and offered as first fruits to God and the Lamb. Unsa diay makigsunan? Sila kadtong nagasunod sa Kordero sa Dios. No? Wherever He goes, bisag asa siya mo adto, o gipalit sila kauban sa makatauhan and offered as first fruits to God and the Lamb, mga kaigsuunan. Mauna ang biblical concept of discipleship. Unsa di ay makaigsuunan? The disciple follows Jesus to the end. Misunod kang Jesus. That it means involvement of all believers. That how can we follow the Lamb in heaven if we do not learn to follow Him on earth? Unsaon nato pagsunod makigsuunan sa Kordero sa Dios o si Jesus ngadto sa langit kung dili takabalo musunod niya dinhi sa yuta? Question mga kaigsuunan, kini nga question importante apan bug-at kaayo nga pagkapangutana makigsuunan. Is our lack of discipleship due to unwillingness or to a misunderstanding of God's commands? Ang kakulang ba nato makigsuunan sa discipleship tungod ba kay dili gyud ta willing mo apil sa buhat, or wala ta kasabot sa buhat, wala ta kasabot sa gisugo sa Ginoo sa matag sa kanato? Timan ni ibaya makigsuunan, we need to be involved. Kaya gikinahanglan gayod makigsuunan ang kanagitawag og total member involvement. Kaya nasayod ta makigsuunan nga ang total member involvement gituyo sa atong iglesia aron motubo kita sa atong espirituhanong nga pagtubo. Aron maandam kita sa pagbalik sa sa Ginoo makigsuunan. Kaya kung dili kuno kita mag-aapilig suon, we are doomed to spiritual death. Mamatay ang atong espirituhanon nga pagtuo mga kaigsuonan. So ang ato bang pagkakulang sa discipleship tungod ba kaha, tungod kay dili ta willing mo apil, or wala gid ta kasabot tinuod sa gisugo sa Dios mga kaigsuonan? Understanding the divine order mga kaigsuonan. Nag-ingon sa Matthew 28:19-20. Go therefore and make disciples of all nations, of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I commanded you. Lakaw kamo, ingon siya, himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran. Nations represents people. Sa pagpamultismo kanila, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu, o pagtudlo kanila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Bantay ng word makigsuunan, teaching them. Mauna nga, kaming mga pastors makigsuunan, mauna ang pinaka-basic sa among trabaho, training people how to minister. Kay kung ang pastor makigsuunan, dili siya mo train sa iyang makatauhan, dili mo tubo kanang pastor o dili po mo tubo sa pag-alagad ang iyang makatauhan. Unsaon man nato pagsabot ang divine order makaigsuunan? Nagingon diha, the imperative verb of the text is to make or make.
Go baptize and teach. Indicate ways to make disciples. Kanang pulog igsoon nga, go, lakaw, pamautismo, o pagpanudlo, nagpasabot ka na makigsoonan nga, you have to make disciples. And to make disciples requires time and life experience. Dili pwede makigsoonan nga imong lamu-lamuon. Himoon yun mo siyang tinuod nga mga katauhan. O ang paghimog disciples makigsuunan, dili lang usa ka semana, dili lang duha ka semana, kun dili, it requires time and life experience. Mga kigsuunan, dili ba asayop ng magsigitag pamotismo. Pero siguroon yun nato makigsuunan, nga ato silang in-nurture, ato silang himuon nga matutuon pag-ayo. Aron nga dili sila mawala sa iglesia. Atong padayunon makisunan, pagsabot ka ng gitawag og divine order. Ang disciple na nang gitawag a being, ang iyang pagkasiya, ang iyang pagkatao, ang iyang pagkatinunan, unya kinahanglan igsuon in permanent growth. Kinahanglan siya kanunay magunsaman makisunan. Magtubo siya. Unya, it is not an event, but it is a process, mga kaigsuunan. Unsa day ko no? In permanent growth, kanunay siyang nagtubo. Unya, dili siya event, kundili usa ka proseso, mga kaigsuunan. Maluto siya sa pag-alagad. Magtubo siya sa pag-alagad. Sa diha makigsuunan nga iyang masabtan ang tinuod nga ang sugo sa Dios. What are the main characteristics of the disciple? Number one, become like the master. Mahimo siyang dapat sama sa iyang agalon. Number two, be with the master. That is number two characteristic of a disciple. And number three, he must preach the master. Timani ha? Dagko na ang mga butang makigsunan. Become like the master, be with the master, and preach the master. Kung sa manang become like the master makigsunan, ingon sa Matthew 10:25, it is not enough for students to be like their teachers and servants like their masters. Dili lang paigo sa mga estudyante nga mahimo silang sama sa ilang mga magtutudlo apan mahimo silang mga unsaman mag-aalagad ngadto sa ilang agalon makaisuunan. So mao na, becoming like the master, a disciple experiences daily transformation. Sa 2 Corinthians 3:18 makaisuunan nagpasabot na nga maka-experience unta ang tinun-an sa adlaw-adlaw nga pagkausab sa iyang kinaiya o sa iyang kinabuhi, hulma sa kinaiya na Ginoos. Dili lang taman makaisunan nga taman lang ta sa istorya. Dili lang taman ta nga wata nagtubo makaisunan. Imagina kuno ninyo, kanang bata nga maedad og uno nga to sa tres, lami kay kugus-kuguson, di ba? Lami kay kuguson. Ako na naman ko'y apo makaisunan. 3 years old, maingon dayon sa yuyo. Yuyo, you buy jelly bee, you buy ice cream. Bisag wala kay kwarta ikson, maningkabot yung ka makapalit. Kaya di, pwede magyon imong lipaya nga pangayuan kag jelly bee si imong apo. Pero imagine ikson, mo edad imong apo og kanang 15. Ang iyang lawas, inana argin mo rin gihapog 3 years old. Ganahan pa ka, ana? Di ka kanin mo i-bundak ng bataa nga. 15 na edad, wagid gihapon mo tubo makaigsuonan. So perting luya. Sa atong pag-alagad makaigsuonan, we need to have daily transformation. How did Paul die to self and live for Christ? By daily fellowship with what? With Jesus, according to Galatians 2:20. Daily fellowship with Jesus. Daily transformation makaigsuonan. Onya, number two, be with the master.
makikauban ka makigsunan sa imong agalon. Maunay tinuod nga disipulo o sumusunod kang Hesus. Mark 3:14, He appointed 12 that they might be with Him and that He might send them out to preach, mga kaigsuunan. Iyang gipili, iyang gitudlo ang dusi ka mga tinunan nga makikauban niya makigsuunan aron iyang mapadala sa pagwali sa maayong balita makigsuunan. Being with the Master means being with the Master will help you become like the Master. Maunay buot pasabot makaigsuunan. Makatabang kanimo nga mahimong mahisama ka sa imong agalon. Kada bitaw imong asawa makaigsuunan mga sigag kuyog-kuyog, mapurihan mo kong naong. Di ba? Dugay ninyong uban-uban, 20 katuig nga uban-uban, parihan mo kong naong makaigsuunan. When we submit ourselves to Christ, the heart is united with His heart. The will is merged into His will. And the mind becomes one with His mind. Christ Object Lessons, page 312. Sa diha di ay kuno makigsuunan nga makigkuyog-kuyog ka sa imong agalon. Mahisama ka sa imong agalon. Kun imong itugyan imong kaugalingon nga to kang Kristo, ang imong kasing-kasing madugtong nga to kaniya, ang iyang kabubuton makigsuunan, mahitakdo o masibo gayod sa iyang kabubuton o ang iyang imong unahuna, mausa diha sa iyang unahuna. Pagkanindot makigsuunan, kanang pulong merge bitaw, no? Mahimong makadugtong ka kini Jesus makigsuunan, pastilan, kanindot igsuon, mahisama ka kang kini Jesus. Maodi ay na isikrito makigsuunan, being with the Master. Makikuyog ka, kauban kang Jesus. Number 3, preach the Master. Iwali ni mo siya makigsunan. Jesus called His disciples that He might send them out to preach. Mark 3:14. Gitawag ni Jesus ang iyang matinunan aron iyang ipadala aron sa pagwali sa maayong balita. Mga kaigsunan, ingnon tagyod ka karong gabi eh. Dili gyud ka kaikyas. Muapil gyud ka sa iyang buhat. Mga kaigsuunan, kay maunay tinuod gyud niya nga tinun-an. Ayaw paghimog rason nga di ka muapil sa buhat. Daghan yung paagi makaigsuunan nga makaapil ka sa buhat. Magamit, mapuslan ang imong talento alang sa pagmensahe makaigsuunan. Preaching the Master, fulfillment of the mission does not consist in merely teaching doctrine, but in the revelation of the character of Jesus. Pwede man makisunan nga di gid literally nga magwali ka, kay dili magyud tanan ta makawali. Pero ang imong kinabuhi makisunan, usa ka paagi kana nga mapadayag nimo ang ikinaiya ni Jesus. Ingon din he sa Faith and Works, page 61, we are to go forth to proclaim the goodness of God and to make plain His real character before the people, and we are to reflect His glory, mga kaigsuunan. Pagkanindot yun yung quotation. We are to go forth to proclaim the goodness of God. Manglakaw ta, mga kaigsuunan, atong isulti kung unsa kamaayo si Ginesos o himuon natong mapakita ang iyang kinaiya ngadto sa makatauhan ug atong i-reflect makaigsuunan ang iyang himaya. Ang pag-reflect sa himaya ni Jesus makaigsuunan mao ang pagpadayag sa iyang kinaiya ngadto sa tanang katauhan. Kanunay nako ni gigamit-gamit dinhi sa Hope Channel makaigsuunan ang kamatayo ni Pastor Pangan. Sa dihang namatay si Pastor Pangan, nahagbong si eroplano makaigsuunan kauba ni kinsa ni Pastor Akab ug ni Pastor Kalahat. Ang babae mitindog, maingon ni Pastor Diaz, Pastor, ayaw sa gyud ilubong si Pastor Pangan. Kay musulti sa ako kung kinsa siya sa akong kinabuhi. Di unta pasulti ni Pastor Diaz. Pero mitindog ang babae ug maingon siya, Pastor, na Adventista ko tungod lang sa nilakwan ni Pastor Pangan.
kay moagi siya sa among balay, wala gyud koy makitang hambog. Ang makita nako mao ang kinaiya ni Ginoo. Mga kaigsuonan, sa ato untang nilakwan, sa ato untang makinaiya, sa ato untang kinabuhi, mo reflect unta si Jesus. Makita unta nila si Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nay atong iampo igsuon, mao nay akong iampo kanunay ngang ako untang kinabuhi. Ang inyong kinabuhi, ang atong kinabuhi, makigsuonan, mag-reflect sa kinabuhi o kinaiya ni Jesus. What is the process of the disciple? First, be, then, do, mga kaigsuonan. What is the disciple's task? Unsa may trabaho sa disciples? Seek, baptize, and what? Teach. Maunay sa Matthew 28:19-20. Panglakaw ka mo. Himuan ninyong tinun-an ang kanasuran sa pagpamotismo kanila o sa pagtudlo kanila sa tanan ng akong gisulti. Mauna ang giingon, trabaho na sa disciple. The work of the discipler, makikisunan nun sa man, lift up Christ so people fall in love with Him. Ipataas si Jesus, dili ipataas ang kaugalingon. Atong i-lift up si Jesus, makikisunan, aron ang mga tao mahigugma kang Ginisos. Kumusta ka ta makaigsuonan? Atong itubo'y si Ginisos, muna saktong Bisaya. Itubo'y nato si Ginisos. Dili nato itubo'y ang atong kaugalingon. Number two, seek people with whom to share Christ. Mangita kitag magkatauhan aron nga atong mapahatan kon kinsa si Kristo makaigsuonan sa atong kinabuhi. Mentor disciples who make more disciples. Maunang work makaigsuonan sa discipler. Lift up Christ. Seek people and mentor disciples makaigsuonan. Maunay tinuod nga kahulugan makaigsuonan. Unsay bot pasabot ang lift up Christ? Ingon siya diha sa John 1:37, the two disciples heard him speak and followed Jesus. Lift up Christ. New disciples were made due to John's attitude toward Jesus. So, nakopya makaigsuonan ang mga bagong disciples na himong nakopya nila ngadto kang John ang iyang kinaiya o ngadto kang Ginoo. New disciples were made due to exalting Jesus. Di ba? Number two, igsuon, sick people. Andrew first found his brother Simon and said to him, "We have found the Messiah." John 1:40-43. Si Andrew makigsuonan, iyang naunsa man, nakaplagan si Simon, o iyang giingnan, nakaplagan nako si Jesus, ang Mesiyas. Mga kaigsuonan, ingnon tika, kumusta man, nakaplagan ba nimo si Jesus? Kung imong nakaplagan si Jesus, makigsuonan, isulti nimo sa uban. Og dili ka kapuyan makigsuonan musulti kay nganuman imo mang nahibalag si Jesus sa imong kinabuhi. Kun wala pa nimo nahibalag si Jesus makigsuonan, kinahanglan gayud nga imo siyang hibalagon aron makasulti ka ngadto sa uban. Sick people. The wonder of Andrew's discovery was that so great that he could not remain silent. Dili gyud ka makahilom igsuon, magpabilin nga maghilom kun makabalo ka kun diunsa sa Ginoo ang imong kinabuhi. Giunsa kaniya pagatiman, giunsa kaniya pagluwas makaigsuonan. He went to find another person to make into a disciple. Milakaw siya makaigsuonan og iyang gihuman, gipangita niya ang laing tao nga ihimo namong lain na pag-disciple. Basahon nato ang Desire of Ages page 195. Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. Ang usa ka tinuod nga sumusunod magkaigsuonan ngadto sa giharian sa Dios, na tao sa iyang giharian ingon nga misyonero. He who drinks of the living water becomes a fountain of life. The receiver becomes a giver. Nindutan no? Kana di ay kunong tinuod ng disciple igsuon
nahimo na nga makadawat ka sa tinubdan sa kinabuhi nga mao si Ginisos, dili gid ka kapugong, ihatag yun nimo na ngadto sa uban. Ikatulo, mentor disciples who make more disciples. Mentorship, discipleship, imong i-mentor ang imong himaghimo kag mga disciples. John 1:42, he brought him to Jesus, and Jesus looked at him and said, "You are Simon, the son of John. You shall be called Kephas," which is translated what? Peter. So mentor, a Peter's encounter with Jesus changed his what? Changed his life. In one sentence, Jesus described Peter's past, his present, and future, mga kaigsuunan. So mentors, disciples who make more disciples. O Jesus, gihatag niya ang vision ngadto kang Peter. O niya, Peter was eager to tell others what Jesus had done in his life. And sharing with Jesus, friends, in John 1:43-44, at your neighbor's fireside, at the bedside of the sick, you may speak a word for Jesus. Grabe, no? And yeah, unsa may result? In Bethsaida, Philip found Nathaniel and told him, "We have found the one Moses who wrote about makaigsoonan." John 1:45. So mentoring makaigsoonan. Maunay na hitabo, no? Ako resulta man ko sa pag-mentor sa akong brother nga si Pastor Leonardo Asoy. Resulta ko sa mentor nako sa among district pastor sa una nga si Pastor Roger Kaderma. Grabe gyud ka-active ang among pastor nga si Pastor Roger Kaderma. Mao nang nadasig kami sa pag-alagad. Ingon nga youth leader, AY leader ko sa panahon ni Pastor Kaderma. Resulta ni ana, nahimo gyud kong pastor pod mga kaigsuonan. Mentoring, mauna mga higala makaigsuonan. Mentorship, importante ba na siya? Yes. Importante kay naigsuon. So ang pangutana mga kaigsuonan, how does one become a discipler of disciples? Unsaon man makaigsuonan nga ang usa mahimong usa ka discipler? Kana bang maghimo bag mga tinunan of disciples? Sa akong gikaingon kaganina nga, resulta ko sa mentorship sa akong brother nga si Pastor Leonardo Asoy. Grabe to siya. Presidente ko sa conference, sa Western Mindoro Conference. Siya presidente sa dinhi sa South Philippine Union Conference. Halos kada adlaw to siya manawag. Geng, mao ni imong buhaton. Mao ni imong buhaton, mao ni. Usay kasab-an pa ko makaisunan. Pero wala na ako to gibali. Kay gusto ko nga mutubo sa ako ang ministry. No? Gusto kong makabalo ba? Gusto ko nga makoreksyonan. Gusto ko makaisunan nga mohimo po kong tinunan. Mao na nahitabo. Mga higala makaisunan. Usahay, makasabaan lang tagamay sa atong mga leaders. Makoreksyonan tagamay. Dahil natong kayubos. Di na dahil tabo simba. Dili kita mutubo anang kinaiyaha makaisunan. Kaya ganuman, maghimo man tag atong kaugalingong paagi. Pero kung gusto kang mag-grow, ingon nga tinunan, himoon gini mo igsoon nga musunod ka sa imong mentor. Okay. So how does one become a discipler of disciples igsoon? Ingon ang Christian Service, page 101. The very first impulse of the renewed heart is to bring others also to the Savior. Ang una gini ay makigsoonan nga bation og buhaton sa mga nabag-o makigsuonan nga kasing-kasing maupod ang pagdala sa uban ngadto kang Ginisos. Kung tinuod ka nga usab sa imong kinabuhi makigsuonan, mudala pod ka og mga tinun-an ngadto sa uban. Isulti nimo ang imong pagkausab ngadto sa uban. Kung giunsa kas Ginoo pagpanalangin. Desire of Ages, page 140, ingon sa diha, Philip knew that his friend was searching the prophecies, and while Nathaniel was praying under a fig tree, Philip discovered his retreat, and they had often prayed together in the secluded spot hidden by the foliage, mga kaigsuonan. So I would like to underscore that word,
Nathanael was praying and Philip was searching the prophecies. Mga kaigsoonan, pagkanindot gyud igsuon, sa ato pa ikaw mismo igsuon, kinahanglan mo unsa man imong isulti sa uban. While Nathanael was praying under a fig tree, na diskubrihan niya makigsuonan unya nakita niya kun unsa ang resulta niini sa iyang pag-ampo. Grabe, no? How does one become discipler of disciples? Have a renewed heart, have good friends, and have a prayer ministry. Hapit na tanahuman, makigsuonan. Unsa number one? Have a renewed heart. Na bag-o nga kasing-kasing. Do na kay mga higala dapat. Have a prayer ministry. Maunay buhaton sa mga discipler igsuon aron paghimog mga disciples. Unsa man ang renewed heart? Maunay Jesus method of disciples, making disciples. Ingon, with the calling of John and Andrew and Simon, of Philip and Nathaniel, began to the foundation of the Christian church. Grabe, mga kaigsoonan. Diha nagsugod ang pundasyon sa Christian church. Kung wala pa lang sila, mga kaigsoonan, kining mga tohana, o wala pa lang sila naghimog mga tinunan, human sila gihimog tinunan na ginisos, wala unta takaron, mga kaigsoonan. No? Grabe, no? Jesus' method is, John directed two of his disciples to Christ. Then one of these is Andrew, found his brother and called him to the Savior. And Philip was then called and he went in search of Nathaniel. Ninduta, igsuo, no? Kana bang dili lang ta manigurog ato? Human nato mabatnan si Jesus, human nato maeksperyensyahan ang pagkanindot ni Jesus, ang pagkamaayo ni Jesus, unsay ang nahimo sa atong kinabuhi. Ato ginang isulti nga to sa uban, makigsunan. These examples could teach us, should teach us the importance of making direct appeals to our kindred, friends and neighbors where we live there is work for us, makigsunan. To do as missionaries for Christ. Conflict and Courage, page 280, makigsunan. So, 1886, spiritual prophecy testimony. It is very hard to get any hold of the people. The only way that we find to be successful is in holding Bible readings. And in this way, the interest is started. And with one or two or three, this visit others and try to interest others. And thus the work moves, mga kaisunan. Evangelism, page 410. So, igsuon, dili gyud sayon, tinuod gyud ang paghawid sa mga tao. Apan ang pinaka-successful nga paagi, pinaagi gyud sa paghimo og mga Bible readings. Sa ilang puloy-anan, diha magsugod ang interest, mga kaigsuonan, duha lang or tulo, og sa ilang pagbisit, ma-interest sila og magapadayon sila, mga kaigsuonan. Challenge, hapit na tanatapos. To make disciples, prepared to meet Jesus and become His glorious church. Paghimog mga tinunan, pagandam og mga tinunan, alang sa pagpakigtagbo kang Ginisos, and become His glorious church, mga igsuon. Why do we need disciples who will train disciples? It is the spiritual need of the world. The spiritual need of the world, mga igsuonan. When He saw the crowds, He had compassion on them, because they were harassed and helpless. Sa diyang nakita ni Jesus, makigsuunan, naluoy siya pag-ayo sa mabagang duot sa makatauhan tungod kay sila giharas o wala sila. Helpless gid sila, makigsuunan. Matthew 9:36. Why do we need disciples? It is a need for spiritual workers. The harvest is plentiful, but the workers are few. Mga kaigsuonan, a need for spiritual workers. Maunay gikinahanglan yun, mga kaigsuonan. Ang alanihon, pagkadako sa alanihon, apan gamayra ang mga gani. Igsuon, gitawag ka sa Dios nga moapil sa buhat. What is stopping us from fulfilling the mission? Unsa may makapahunong nato
Ngano man yun makaisunan nga dili man mafulfill ang mission sa iglesia? Alang sa pagsumada karong gabi, mauni ang atong sumada, unwillingness and misunderstanding the mission. Dili willing wa apil, wa pud kasabot sa mission. Mauni tuyo makaisunan nga ato gining sinsilyoon pag-ayo. Day sikon tani pag-ayo nga mensahe igsuon nining duha ka semana. Kay gusto gyud nato makigsuonan nga mahimo gyung makabalo ang iglesia, ma-renew ang iglesia, mapahinumduman ang iglesia nga kinahanglan gyud ta mangilabot alang sa paghimog mga tinun-an aron maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Unsa ang sumada? Most church members are merely believers. They do not follow Jesus wholeheartedly. Kasagara di ay kuno makigsuunan sa membro sa iglesia, they are mere believers. Dili sila tinuod nga kinatibuk-an kanising-kasing musunod kang Jesus. They are not disciples, so make disciples. Dili gid sila tinun-an nga naghimog mga tinun-an, wala. They are just spectators of church programs. Makisuna na minaw ka karon. Are you an spectator or are you a discipler? Ikaw pat. They judge and evaluate the program. Naay mga kaisunan sa iglesia nga ilang trabaho, murag mga huwis, murag mga evaluators. Unya magsige lang gid panaway makisunan. Unya critical kaayo sa iglesia. Dili kabalo mutabang sa buhat magsigilag panaway unya wa poy katabang ang ilang trabaho ana magsigilag Bisaya kay ni bati kay ni luoy kayo ang iglesia makaisunan nga inana ang mga miyembro sa iglesia. So karon nga semana og sa sunod semana mga kaisunan ato ning tiwason, they approve or disapprove. Pastor ayo na di ganahan ana, poros lang nya wa poy katabang. They give tithes and offerings but they have no commitment to the mission. Mga kaigsoonan, ako kang i-challenge. Gikinahanglan nato ang matag-usa nga mo-appeal sa buhat. Salamat sa inyong offering. Salamat sa inyong tight makaigsoonan. Dili man po na ato, iyaman as Ginoo. Apan, kung imong gibati makaigsoonan, ang kasagrado sa imong pagkatinawag, ingon nga membro sa iglesia, you have to commit your life to Jesus. Ingon ang katapusan nga slide mga kaigsoonan. Total member involvement is about showing our best friend, Jesus, to our friends. Ang total member involvement di ay mga kaigsoonan karong gabi, ikatulong nga gabi is atong pagtuon, is showing our best friend. Kinsa atong best friend mga kaigsoonan? Si Jesus. To our friends, og mauni ang pinakapaagi igsuon. Number one, organize a brand Sabbath school at your house. Pag-organize kuno og brand Sabbath school sa imong panimalay, kanang imong masilingan, magluto-luto ka mong binignit, magluto kung unsay maluto magigsuonan, magtinampuhay. Salamat kaayo, Brother Kalkal Paylaga. Grabe ng inyong small group sa panahon. Wala gid na maundang hangtod karon. Ug salamat kaayo nga inyong ginurture Kalkal ug Lia ang inyohang mga sakop sa iglesia, labi na gyud sa inyong small group. Nagtubo gyud ang inyong small group. Invite your neighbors to your home to eat and fellowship. Imbitara ang inyong mga silingan. Hoy, naabaya mi nindot kaayo nga lami kay nga binignit. Or naabiya mi diri inununan, naabiya mi diri lawoy, pastilan makaisuunan, maunay paagi. Ug katapusan, organize a small group to impact the community. Igsuon, mauni ang katapusan nga slides karong gabi. Ako kang ingnon nga ang total member involvement mao ang pagpakita sa imong best friend nga si Jesus ngadto sa imong higala. Usa kini kadakong hagit makigsuonan nga mo appeal ka sa buhat. Invite your neighbors
to your home to eat and fellowship. Organize a brand Sabbath school in your house and organize a small group to impact the community. Nang hinaot ko makisunan karong gabi nga ang Ginoo magatandog kanimo, ang balang espiritu magahikap kanimo, ayaw yung pakyasa, balik ugma sa gabi, paminaw sa ikaupat ka topic ugma sa gabi. Ang padayo nato, what is discipleship? How to disciple? Ato nang ipadayon makisunan ugma sa gabi. O gusto nako nga imong masabtan nga kining mga topiko nga atong mahuman sa matag gabi makisunan sulod sa duha ka semana hangtod sa pizza 21. Ako kang ingnon makahata kinig dakong kausaban sa imong kinabuhi. Ang balang espiritu maghikap kanimo karong gabi, magampo ta. Ginoong Dios, salamat gyud kaayo sa kalampusan sa among pagtuon sa ikatulong gabi. Salamat nga nasabta namo Ginoo nga ang total member involvement di ay mao ang pagpahat, pagpakita sa uban kon kinsa ang among best friend nga si Jesus ngadto pod sa among mga higala. You know, dili na mo ni mahimo kon wala ang imong gahom sa balang espiritu. Busa giyahe kami, salamat sa imong pagtawag ug salamat nga magamit namo ang among mga talento sa di pa ka ikaw mabalik. Og mahatag namo, mapahat namo ikaw ingon nga among higala ngadto sa uban aron ang among tinuod nga higala makabaton usab sa kaluwasan. Salamat sa pagtubag. Amo kinigi pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Kalibutan puno sa kapakyasan, kinabuhi mo pulos pagsulay o kasalanan. Nasamdan ka man o napukan, sa sala daw na luya ikaw gikapuyan. Sa panahong daw nawadaan ka sa paglaom, sa panahong daw ngit-ngit ang imong kaugmaon. Sa kaugalingon mo daw wata siya. Ang lihiyang ganhaan sa imong kasing-kasing o pasudla siya. Kamatuoran o giyang guba kay nidawata. Sa mga linuwas magapadayon ka bisan sa pagsulay o pagantos. Padayon lang sa panaw kauban ng Diyos. Tingali aduna kay mga kabalaka, tingali may kahadlo ka o mga pagduda. Mga posas sa sala daw na bilanggo ka, sa dugo ni Jesus may kaluwasan ka. Sa panahon daw ikaw kisulayan, mga litag sa dalan daw di balikayan. Karong nga nabatunan mo na ang kamatuoran, sa pagtuman adunay kakawasan. Ang lihiyang ganghaan sa imong kasing-kasing o pasunla siya. Kamatuoran o giyang kupa kay mihidawa. Sa mga linuwas magapadayon ka.
og pasudla siya. Kamaturan o giyang guma kini tungod kay bag-o lang ni agi ang bagyo nga Odette ug unya kini naghatag og kadaot sa daghan kay nato nga mga gambalayng iglesia dito dapit sa Siargao, dito sa isla usab sa Dinagat, maingon man sa dapit sa Surigao City ug sa Surigao del Norte. Kun mohatag lang ang kada care group og 1,000 nga kantidad sulod sa 3 ka bulan, makaingon gyud ko mga higala ug mga kaigsoonan nga aduna gitay literal, aktual og piho gyud nga kantidad nga matigom nga atong matabang didto sa mga iglesia nga nangatumba og nangadaot tungod sa bagyo. Atong madawat usab ang giingon sa balaang kasulatan nga mas bulahan ang nagahatag kaysa nagadawat.